Mga kagugma, good morning. So ato ning tibawason ning topic na to may tungod sa litra por litra, no? Kay kini to mga igsoon gud nga mga dili ingon nato nga mga dili Katoliko. Magsigig yung pangugat anang litra por litra. Muro bag naglangi na gud ba kay dili nato sila tubagon about ana. So wala sila kahibaw nga kanang pundok nga magsigig sulti nga kinahanglan gyud mabasa sa Biblia litra por litra. Kana nga mga pundok, mga piki na mga kagugma kay nganuman ang tinuod nga pundok nga gitukod sa tong Ginoo gitudluan niya pinaagi sa sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica. Gitudluan niya sa pag-ingon nga hupti ninyo ang mga pagtulunan nga gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong. Nya pagtulunan nga gitudlo kaninyo pinaagi sa nasulat. So klaro og tataw nga ang pundok nga gitukod sa tong Ginoong Kristo dunay gihuptan nga pagtulunan pinaagi sa pulong. Kana bang tradisyon ba, oral tradition? Kung imo nang basahon mga igsoon, oral tradition na. Tradisyon gani kana mga pagtulunan, kamatuoran or belief, custom nga gitudlo pinagi sa pulong from one generation to another generation. Gitudlo na diha sa Biblia nga ato na siyang huptan nga malig-on. So dayag o klaro nga naay mga pagtulunan sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoong Kristo nga mga pagtulunan nga gipamulong lang kanang gitawag og oral tradition. Kay kanang Biblia written tradition man mayo ginatong timanan nga atong Ginoo nagsugo sa iyahang simbahan. Mayong kitag simbahan kanibang church, dili ning church nga building, church ni nga katawhan sa Dios nga nagsugod sa 12 ka apostolis. Iyang gigisugo nga ipawali sa tanang mga nasod. Di ba na nato pagay nga ang gisugo dili ang Biblia. Ang gisugo katawhan sa Dios nga gitawag og church nga nagsugod sa 12 ka apostolis. Yang gisugo sa pagpawali sa tanang mga nasod. Kanang naa sa Lucas 10:16 mabasa mo gid na litra por litra. Nganong dili man ninyo natuuhan? Kay litra por litra man ang inyong mentalidad. Litra por litra ang inyong doktrina, Bible alone. Unya nganong di man ninyo nabasahon nga naa na sa Bible? Kanang Lucas 10:16 nga nag-ingon ang nagpatalinghog kaninyo kanang kaninyo da referring to his church. Mato pa niya ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog kanako o nagpatalinghog sa nagpadala kanako. Igud mo mutuan na. Nga naman nas Biblia niya, Bible alone man mo. Ha? Sa to pa kung nagpatalinghog ka sa simbahan nga ang gitukod, si Kristo mismo ang imong gipatalinghogan. Kanang Biblia klaro na to, produkto na as Katoliko. Kay produkto man as Katoliko, giato nang gibasihan sa kaluwasan, pero dili na mao ang representante ni Ginoong Kristo sa kalibutan. Ang iyang representante ang iyang simbahan nga gitukod. Muligwat pa gid ato mga igsuon pa nila nga ug ako day mo basa kog Biblia. Oh, dili gyud ang Biblia gisugo pero kung ako ni basa makasabot man ko kay gigayran mo ang Espiritu Santo. Matud makatawa ko gigayran do si Espiritu Santo. Kana bang nagbutbut ka ba? Ikaw gigayran ng Espiritu Santo, dili gyapon. Ang simbahan gyapon nga gitukod sa tong Ginoo mo yang gigayran. Asa mo na mabasa? Basa gyud na nagyap sa Biblia nganong dili man mo mutuwa na. Na sa Juan 14:16, 26. Ningon tong Ginoo nga ako mga muyo sa man dal-an mo nyag laing manglalaban ang espiritus kamaturan aron magpuyo kaninyo kanunay. O ang espiritus kamaturan asa niya gisulti? Dito sa simbahan nga yang gitukod, iyang ipapuyo dito. Unya sa 26 ningon di siya nga ang espiritus kamatuoran nga may magtudlo kaninyo sa tanan nga gitudlo ko kaninyo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Kinsa man ang pahinumduman ang simbahan nga yang gitukod dili ikaw kundi ang church in general. Mo na yang gipahinumduman. Busa dili gyud kasakay na yung doktrina nga yang Biblia ra may mutudlo. Ang Biblia gigamit sa pagtudlo, pagsaway, sa pagmando. Pero kinsa man ang nagsaway, nagtudlo,
Ang church kay siya man may na authority. Ang simbahang Katoliko na may magisterium, ganang gitawag og teaching office. Kay mo may ang gisugo gingnan nga panglakaw mo sa tanang mga nasod. Himuas lang akong mga tinunan. Tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Ang iyang gisultihan na ang simbahan nga gito ko dili ang individual person nga inigbasag Biblia ana ang mga laing reliyon, no? Kaning Biblia mo pasabot na nila to. Matod pa nila. Kung mabasa ta makasabot ta kay guided ta sa Holy Spirit, sila kuno guided. Ang pangutana karon kay day isa ka tawo nagbasa. Nadugay niyang basa-basa nakaingon man siya nga, "Oy, propeta mo day ko." Tungkod ko reliyon kay propeta ko. Oh, sama man nimo na karon. Pagigayran ka sa Holy Spirit ana. Yan na po isa nga nagbasa, "Uy, ako day ang anghel nga gipadala sa layong silangan tungkod sigug ako." Oh. Sa sige nila basa-basa, nakaunaw na sila nga magtukod og ila. Busa mga kagugma. Ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, dunay gitawag og oral unwritten tradition nga gihuptan nga malig-on kay mo nay aghat ni San Pablo. So kanang tradisyon nga oral tradition gihuptan sa simbahan nga malig-on nga dili matarog bisan pag ang tanan mga pundok nga nagpalibot og nag-atake nagkini sige ingog Bible alone, litra por litra, wala ka na makapiog sa kalig-on sa pagtuo sa simbahang Katoliko.